Gamay itong kapangalan. Tapit na matay. Na? Isa, dalawa, tatlo. Yan o, tatlo. Mati yung abuhay pa na eh. Binlan namin sa kaway. Pugapura. Hindi pugapura. Hindi mahorot ay. Alta. Bukli. So yan, papalaot na naman kami guys. Yan, ang bukana sa Katmun. Wih, yay. Nah deh. Wah, dapur. Ibu-ibu. Usaha kilo. Oo, tali ba? May diri lang niya po rin. Hindi. Ah? Pwede. Balik pa sa niya. Gidabadubuhan ng tip, ipaak. Ugapo. Usa kinagkuan ta. Buhi.
Dili pa kayo. Baru to? Ito nga, oh. Baru to. Suod daw mo. Buro ba? Ay, buwan. Tahu. Wala naman tayo ito daw na raw. Kamero? Ha? Kamero? Katang-kamero na? Pero puro sa team out. Ketuloy na panahon. Kuha na. Sige. Gagawin na. Update pa kayo. Nagbalik ka dito. Saliro lang balik. Actually, ay. Paong ito lang iturong parang. Eh, altalig ko gimana. Wala kami. Hindi po. Dito ba? Ay, giyari. Ang babara no? Buhi lang gihapon ah. Ha? Buhi lang gihapon lift eh. Ako kuhaan ng kuhaan. Butin. Dala, kaway-kaway. Oh, mau yang bungkus ngeri no? Parang tiro. Sige. Harang mo. May puti ang ilaw mo. Lagi na ko. Diba? May puti ba? Sige na. Kugita. Dakuan. Dako ka na. Kudita. Kudita pa na. Ay, kugita ha? Sana. Kugita yun. Kugita. Yan. Kugita na ipilit. Tulog. Tulog kugita. Balik mo. Wala. Kalukat. Tingnan lang. Yung tulog mo. Uy. Buhi tuman to. Final. Ali anak. Oh, duko agad.
Hawa. Kita guys. Ito gamay ko yung tabangan ko ng kapit ng matay. Na? Isa, dalawa, tatlo. Yun, tatlo. Mat yun, abuhi pa na eh. Binlan miyam ni usap kaway. Pugapurok. Hindi pugapurok. Disni mahorot ay. Ay, busog din pugapo. Nagpati urok mo. Kinala. Kana ibuhi pri abtik pili na. Mo pa pagsuot siguro. Yung mas 4 kilo na. 5. Naro rin. Naro rin. Wita. Ako mari na sa, Ha? mari na sa, kuan, kata, kuan ba? Pati yun. Mamatay yan. Terus buslot naman oh. Nga turun kaya gitu. Kuha na nga tata. Kuha mo na dyan. Dato mo ito ka na ko. Mana na nga. Gagawin pa na nagtutukan na. Uy. Yan na. Di na na eh. Sing magawas na. Adi na eh. Hindi na na. Uy, madagan pa doon nyo ka. Patulong sa ubo na. Guys. Uy. Pilit. Taksi mo ha? Buhi pag ito kayo nagusap-usap yung color. Ha? Magpiso ka. Nagdog urong tulok. Bigyan po nulis na tulog? Ako nulis na dito no? Asa yung tulog niya? Ikaw na tayo. Ilayin ng isda. Yan, nakasiro na na. Magkinadak ka. Ano itong bali? Tulo. Iyay na. Ahak sa yung kamerahan nga. So, blurred man. Si, kana, umati. Wala na. Akong pumura na. 3 ug 1 port. Tulog 1 port. Usa 3 tulog 1 port. Ah, kung kamera eh. Guba na gini. Sige. Tulog 1 port ang usa. Bisa ka kilo sa kubo. Tulog lang po. Naway tag-uno man ang kilo. 5. Ahak ni yung kamera. Tulog 1 port. Duha dyan. Ha? Duha. Na, ingay. Duha. Sige. Hindi na naasong na diya. Lima o Duha. 1 port. So, 5 1 port na. Sunod. Pang last. Tulo. Tulo ug 3 port. Tulog 3 port. Ano? 3 port? Duha 3 port. Kuan tanan? 7. Walo. Oh, 8. Kay 3 port to. So, 8 ka kilo tanan, guys. Ito, wala malitre. 8 tanan ka kilo. Kauna ka, mamana. Katulog si Pedro, ano yung sinisa? Pedro Matalios. Ay, palit ko dito ang malitay, anak. Tulan dito, tutog man isda. Yan, 8 kilos lahat.